Ang libro ni Job sa Biblia naghisgo sa istorya sa USA katawo nga ginganlan og Job nga nangagamhan og grabe nga mga pagtilaw. Bisag matarang og manggihatag og dagkong yaman, nawala niya ang iyang kaugmaon, panglawas, ug pamilya. Ang mga higala ni Job nagtanyag og lain-laing pamaagi aron ipasabat ang iyang pag-antos, nag-inggan nga kini resulta sa sala. Apan, gipadayag ni Job ang iyang katinlo og gipanbutana ang katarungan sa Diyos. Sa katapusan, mitubag ang Diyos, nagpakita sa kaugaw sa Diyos nun nga kaalam. Gibalik niya ang kayamanan ni Job, nga nagpahimangno sa kaimportante sa pagpuo ug pagpuo bisan sa atong mga kabudlayan. Ang istorya USA kapag tan-o sa kinaiya sa pag-antos, pagpuo, ug ang kahimtang sa kahibalo sa tawo. Sa wala pa ang mabug at nga mga pagsulay ni Job, gisulat siya nga USA ka manggihatag ug may kaluoy ug matagbaw, kahadlok sa Diyos, ug nagsukod sa malot. Ang kalampusan ni Job nailhan sa nagkalain-laing bahin sa iyang kinabuhi. Kayamanan, gisulat si Job nga ang pinakadakong tawo sa silanganan, adyunay dako nga kantidad sa mga karnero, kamelyo, baka, ug daghang mga ulipan. Ang iyang kayamanan USA ka pati bayan sa iyang kahiyusahan sa iyang tinguha. Pamilya, si Job adyunay dagkong ug maanindot nga pamilya nga may napulo ka mga anak. Nagpila nga adyunay malipayong kinabuhi sa pamilya. Respeto sa komunidad, si Job gitamad sa iyang komunidad isip USA kamatarang ug dungog nga tawo. Ang iyang kahiyusahan naglakip dili lamang sa material nga kayamanan kondili sa iyang reputasyon ug kalampusan taliwala sa iyang mga kauban. Importante nga tag-an og bili nga ang kahiyusahan ni Job mao ang una nga bahin sa iyang mga kabudlayan. Ang istorya ni Job nag-alay og malalim nga pagsusi sa pagpuo, pag-antos, ug sa kainam sa Diyos nun nga katarungan. Bisan sa pagkawala sa iyang kayamanan ug pamilya, ang katapusan sa istorya nag-ayla sa Diyos nga nagbalik og kayohan sa kinabuhi ni Job, nga nagpat-emphasis sa bahin nga redemptive sa iyang paglakbay. Ang pag-antos ni Job sa Biblia mao'y hinangdanon og nagtibawag og kadaghanang aspeto. Sa USA ka serye sa makapinsalang panghitabo, naduwat ni Job ang kahimtang diin mawala ang iyang yaman, panglawas, ug pamilya. Dinhi USA ang maikling buod. Pagkawala sa yaman, si Job, USA ka manggihatag og may kusog nga tawo, nagkawala sa iyang mga karnero, ulipan, ug mga pagkabtangan sa USA ka serye sa mga pagpangalas og natural nga mga kitilagman. Pagkawala sa pamilya, sa kasubo, ang napulo ka mga anak ni Job na matay human nga napukan ang ilang panimalay pinaagi sa USA kakusog nga hangin. Personal nga kasakit, si Job gipahamtang og kasakit nga maguulgiken sa ulo pahangtad sa tiil. Nagsiyay sa abo, ginasalikway ang yang panet gamit ang napukan nga kahoy, nga nagtinguha og kaluyagiken sa pisikal nga kasakit. Pag-ayla og pagtanggong, ang pag-antos ni Job naglangkob sa emosyonal nga bahin. Ang iyang asawa nagtanyag kanya nga ayla-ayla siya og Diyos ug mamatay, ug ang iyang mga higala, nga sa unang panahon ni Sugelan para paghatag og kahatigan, nauwi sa mga debateng nagpakita sa kahimtang sa iyang pag-antos. Tibuok kini nga mga pagtilaw, jitigamtam ni Job ang iyang pagpuo og kitinlo, bisan pa man nga nag-agisos siya sa mga profundong panguta na mahitungod sa kinaiya sa Diyos ug katarungan. Ang libro ni Job USA kapag sinukad sa tohanong eksperyensya sa pag-antos ug sa komplikadong kaalam sa Diyos.